Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Ayo. Apol. Ay ngadlaw. Paul. Noy, wala naman sinang apple diyan, Noy. Uy. Asa na de siya dong? Balin ako na siya puyo, Noy. Oh, balik po yo. Ingon to siya. Kung tunay mangita niya, pasultihan ako na nga. Tuwa na siya nagpuyo sa Dubai. Dubai? Dubai, kisa na malay makatabang na ako. Wa na sa Apple. Sa na bay? Wa na mas Apple bay. Asa mo ko no? Dong, asa Apol? Tuwa na sa Dubai, Noy. Dubai mo? Noy, gikan sa Dubai, balin siya. Asa siya? At to Qatar. Sa Qatar? Qatar maniluan ba? Ye, kaduklon. Ayun na, Noy. Usa! Sige, diyan naman na eh. At tuno ko, duklon ko nun. No, asa ka? Trabaho, Bata pa di mo trabaho na ka? Sa trabaho ni mo? model lang ko. Ayo, mo traso ni mo model. Model ka? Modeliver og langon. Katawanan. Ito na ko, Noy. Awayon batay. Ha! Kataw na siya. Amaw na ba? Bata niya. Ba't yung bata ko ibot? Pila? Ito na lang tabay. Okay, tara! Apple, hello. Chona, Oh, nanawag man ka. pahibaw ko ni mo nga nibalhin kog puyo. Ha? Ibalhin kag puyo? Nibalhin kog puyo tungod kay naglikay kong alan. Mao ba? Dito sa alan, nagpangita na ko. Hinungdan nga bibalhin kog puyo. Maong nanawag ko ni mo para patabang ko. Unsa akong ikatabang? Pasagar payment day. Good for 2 months. Ha? 2 months? Nga nagutaon? Patabang ko ni mo. Uy, di ba kumingon anya ko nila patungo sa kapagtabang ni mo? Apple. Tabangin lang ko. Pila may advance payment di ay? 20,000. Okay, sige. Unsay GCash nimo? Akong i-chat ni mo akong Gcash. Bye. Hoy, ayun kong balibari na ha. Ikaw may nakaingon ining tanan. Buhatag ka kung unsay akong pangiyoon. Bayad sa tabay! Pwede sa eskwelahan ta ni Atina bay, basin og tuwaron siya dito. Okay, let's go! Eskwelahan ta! Sige, pangitaan ni mo na eh. Si Athena day? Wala, sa Tina? Wa naman ay. Wa naman siya tunga-tunga sa school. Mau ba? Ito usang gabi eh. Dito mo sa amo, dito na tug. Oh, unsa? Hapit pag siya ma-rape. Ginoo ko! Ano mataon ay? Antum siya sa amo. Lawom ng gabi eh. Nya, dagan mo kayong bugoy diya sa amo, dapit. Hapit, tagi siya ma-rape lagi no eh. Wah! Pero isog mo siya kay sa Tina. Sukol man. Problemado, ang good kaayo siya no eh. Tungod siyang tatay. Mau ba? Maugyod. Luoy bitaw kay kong Atina. Bay! O sa man. Lo. Asan man kuno sa Atina? Lolo, ikaw ang gusto mo ambag sa itayan, sir no? Photo inday. Lo. Wala may ari-ari si Atina nung, pero dito siya bay. Unsa? Dito? Asa na siya? Aw, karon, ano kung may bawo nung asa siya? Bay, ako ko naman rape si Athena bay. Sa?
Kinsa kasulti niyo eh? Ako nung. Hapit lagi siya madisgrasya lagi no. Mao ba? Sulti ko no. Nga naman. Unsa ba kita buwa? Oy, butong. Okay na kaingon na tanan. Bay. Naglaroy-laroy ang akong anak. Hapit madisgrasya. Loya, inday. Napagtuhan gitaon siya bay. Sa initabo ninyo, di ba? Di ko mapasaylo ka kung kagalingon ba. Kung simpa ko na itabo pag yun nga biktima siya sa pag-rape. Biktima sa mga adik. Ako'y mapaso na bay. Pida. Wala ko nung tunga. Di ko nung paso. Kinahang lang mo paso siya. Bay, ang sa'yo buhato di mo ha? Kinahang magkita na ko siya bay. O dili ba si Chuna? Kinala mo paso si Inday Athena. Balag di ko makatambong. Oo, okay na ka na. Di ba to siya gusto mo tambong ko? Okay lang, okay lang. Dili ko. Ang importante ko paso siya. Oo, pero ang problema ba yun saan na to? Pagpaabot kaniya sa maong misahe. Mo ba? Ay, so di bay. Oh, Nawag sindi na ko. Kanang gamiton ko niyang motor. mau ba? Sige, iuli na lang niya. Sige, tada. Ay, hala. Manindog ka na sa kananang mihunong. Ay, yabli. Huwag daw na inanaw. Hala. Bigatin. Si Chona. Hello, Simdoy! Ay, Chona. Yes! Oh, ikaw na daw. Ala, oy. Muna na magaga nasakit o hipa, oy. Ang nasakit og hipa, uy. Ay, na mangingi magug ka sa lahas. Tungod is akong binigaan, uy. Ay, di wheels ba? Syempre, hinatag sa kong ikal bayot. Chona, oy. Ay, kuan, akong ihatag ni mo nga invitation cards bayot para ni sa itong mga silingan. Gidapit mo, dinner. Na dress code ha. Filipiniana ha. Uy, laisyo, sosyal. Para unsa? Para sa graduation sa akong anak. Imbitado mo. Oh, ano? Unya, si Alan. Way labot. Kamong mga silingan panambong mo. Kamong mga marites. Ha? Orsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!